May buntag. Ako ang tan-aw diri nga mo ang kanang bakante ba diri ang among nagsuri-suri nga mo ang hayupan. Kanding. Na ako diri karon sa amo ang lugar diri. Nindot ang kabuntagon, layo in town mi sa Baguio, kaluy-an mis Ginoo. Pasalamat jud mi nga unta kato in taong naigo pud sa Baguio nga ang katong bagyo nga mga moabot pa adto na lang unta igo sa walay balay, walay masalanta ba kanang lugar nga napabay lugar karon nga walay mga kabalayan. Ambot lang kay niamang ko sa akong lugar wa man koy history nga travel. Naamang ko sa akong lugar wa koy kalibutan kung napabay lugar karon nga atong ingnon nga baski na lang atong iampo nga ang kana bitawng bagyo mga samaan ng kalamidad adto na tama sa taas tanan dili sa ubos in town kay luoy kayo in town ang masalanta. Luoy kayo in town sila. Kami diri pasalamat gani mi kay gamay ra sad mi among problema. Bantayanan namo amo ang gamay nga kahayupan. Nindot gid ang among lugar diri kay init diri nga lugar, init karon diri, walay ka dagom-dagom. Walay ka dagom-dagom diri karon. Nya ako kanang sa ako nga kanang mga kuan diri no kanang mas nindot ang amoa diri nga suri-surian kay labi na nako nga kanang kung naa kay problema, naa kay kuan taas kag panan-aw. Taas kag panan-aw bitaw maka kuan ka maka dili ka kahuna-huna sa imuhang mga problema, imuhang mga kuan nindot ang imuhang pagtan-aw. Kani dinhi nga lugar dili naman ni amoa. Dili na ni wala na nag-iyaan ni gipalit na ni tanan diri. Pero makasuri-suri pa man mi wala pa man mi pagdid-i nga di mi makasuroy diri. Makasuri-suri pa mi diri, makatanaw-tanaw pa in town mi ginagmay diri para kuan bang amo ang mga ginagmayng problema. Gagmay ra na para sa bisag dagko na sa amo kay pobre man mi gamay ra gihapon na kay at least buhi mi baskog miglawas gihatag gid sa Ginoo ang tanan grasya niya. Nakamata pa mi karong adlaw. Nindot ang kabuntagon, ang adlaw pasalamatan, adlaw hangin tanan pasalamatan. Pasalamat jud ko sa Ginoo sa tanan nga mga kuan namo diri kanang kung kinabuhi sa kong anak, kabaskog sa lawas. Baskog ba nakamata pa ta kada adlaw. Diri maka kuan man ta malayo man ta diri sa kanang problema sama anang masangkot ka sa kana bitawng away kana bang example dunay mga party kanang dunay mga kanang pundok-pundok dinha sa barangay kanang mura kanang dili ta mo kuan ba dili ko dapat nga mo kuan didto dili ko dapat nga mo tambong mga inana palayo-layo ko gamay kay sabot nako nga murag init kay sila nako palayo ko kanang inana ba kay usa man na sa requirement nako nga dili kanang pasidan-an ko nga ayaw pagtipon ana nila kay init na sila nimo. Mao na usa na sa requirement ni Santa Maria sa ako nga ayaw pag duol ana nila kay init na sila nimo. Muna nga mo palayo ko para kung doon na sila salo-salo aron dili maguba ang ilahang grupo. Inana ang ako ang gibuhat. Inana akong gibuhat. Inana naman gid ang ako ang gibuhat sa una pang panahon.
gamay pa ko nagbuhat na ko ana nga dili ko mo appeal sa mga inana nga grupo kung kung sabot nako nga mura og kanang init sila nako ba. Naana na ko'y kuan ana pero usa sad na sa gi-require nako ni Santa Maria nga ayo pagduol ana nila kay init na sila nimo. Maunay akong pasidaan nimo. Pasidaan ko niya nga matag grupo nga sabot nimo nakita naman nimo nga init sila layo gyud kay kani sila layo man gyud ni sila sa grasya sa kanang mura kanang kana bang naa pa sila sa estado sa sala ba. Dili sa ingon nga ako wala ko'y sala ha. Dili sa ingon nga ako wala ko'y sala. Naa sila sa estado sa sala nga wala pa'y kuan ba. Kanang wala pa sila layo pa gid sila wala pa sila ning wala pa murag dili wala pa sila gikuan ni Santa Maria ba wala sila gidawat wala pa inana mga init na silang tanan nako. Muna nga mo palayo ko sa mga ingon ni ana kanang dili ko makita sa mga grupo nga kanang mga dagko diha nga mga grupo kay maka-distract man ko sa ilahang concentration kanang ako nang likayan kay usa na sa requirement nako. Usa na sa requirement nako ni Santa Maria nga ayo pagduol ana nila kay makuan ka dauton ka o kana bang kuanon kanila ila kang kanang gubuon dauton ka pag-ayo mao na nga dili jud layo mas nindot diri nga akong usa na ako'y kauban relebo mi kaon na didto mukaon pug ko ana siya mahabilin diri nya ako na si puli ang mga hayupan namo ba na siya hayupan nasa ko'y hayupan mas kana puli-puli mi mas nindot diri no kay makuan namo ba kana maaninaw namo among mga kanang kalisod dili namo makuan oy kung pobre mi diri pobre ko diri dili man ako hunahunaon di ka kahunahuna kay ngano daghan man kag makita o daghan kag layo imong panan-aw kay wala pa man mi pagdidi diri nga dili mi maka suri-suroy wala pa mi pagdidi sa tag-iya ba mao na nga salamat sa Ginoo sa grasya sa kanindot sa adlawan o nindot kaayo ang iyang lugar ba nindot kaayo ang kabuntagon ang adlaw karon nga nindot maaninaw nako na kanunay nindot ang lugar diri no nindot siya mo nay grasya nga gihatag sa Ginoo namo diri dili lang nako namong tanan tungod sa kanindot sa adlaw karon kay bisag asa ka tuyok o na wala jud siya mga dag-om wala siya ulan wala na may ulan salamat pod kay para nga naa pod mi kanang tanom nga motubo kanang kinahanglan sad mig tanom kay among mga gulay di sad mo tubo kung walay ulan mas nindot man sad ang ulan kay murag vitamins gid na sa among mga tanom-tanom diri sa among kapaligiran sa among tugaran ba nindot sad na pasalamatan man gid namo ang among kuan diri tanan kay layo-layo gid taon mi sa sakuna kaluy-as Ginoo gyud kung duna man kung itugot man na sa Ginoo kanang mangay ko og kanang tabang niya nga taon ayo lang taon pod palabaan ni kung nakalikha na sa kuan ba sa naana na sa kasulatan nga kami hasta kami diri maigo sa mga inana ayaw intan ipalabi nga kanang naayo kinabuhi nga makalas ba kay kanang dili naman pod mi makalihok kung nanay mga ingon ana luoy pod ba salamat jud sa Ginoo kay katubitang ako ang vlog nga live duha gid taon kabuk murag giiris nila bitaw na ay somebody nga ni-iris ato nindot to siya nga kuan tinuod to siya o kay sa bagyong Yolanda man to nga wa pa siya maabot nga bagong Yolanda pasidan-an ako nga palayo diha daday mong anak didto sa city niya wa mo koy kwarta ato wa koy kapliti ato nga time kay sarong gilisuran ako ato lisod gid kay mi nya dili man madaglakaw gikan diri 120 kilometer
120 kilometer man gikan diri paingon ngadto sa Cebu, pero ug mosaylo pa sa Cebu awan ako kahibaw kung pila na ka kilometro ngadto. Kung asa mi niya butang. Pero wala jud ko katuman ato gid kay wa jud ko'y kwarta, kabalo gid siya ato. Kabalo gid siya ato. Nya pagkatumba na intawon sa bahay sa akong anak ng katong 2 andanas. Hina yun na murag kita nag-iyahang gianan ni ani ni. Nilantaw man intawon ko ato. Nilantaw ko ato nga kuan pagka kay naguol man ko kay may mga kahoy man to sa ibabaw, pagka tagak na ingon siya nga kani mulakaw ta ko nga tupadong hana ko gawas ba ni barog ko ana siya nga lingkod. Lingkod lang pug ko. Anat man nga pagkatumba. Anat nga pagkatumba buotan gid kay ang Ginoo, as in gyud. Buotan gid kay siya. Dapat gyud unta kitang tanan kanang manghinaot lang gid ko nga sama sa ako ang na kuan karon na maunay akong achievement niya, kanang murag maunay ako ang naani sa mga kanang grabe nako nga kalisod, kanang mga krus nako nga gipas-an sa unang panahon, inana nga akong nakuan ba, kanang ingon ani ang ako ang naani ba nga naa ang Ginoo, naa si Santa Maria, ang mga anghel nga mga good angel maunay mo kuan nato, maunay atong iampo nga dili mo hasik lagim ang mga bad angel, kana man ang mga maninintal bitaw nga daoton jud ka, gub-on jud ka, maunay mga bad angel. Ang mo liyok nimo pangayoon jud na nako nga ang motuyok nako nga mga good angel nga dili ko manghasik lagim, dili na sila manghasik lagim, kana bang motintal ba nga tintala na siya ug tintalon kaniya sa kaayuhan, dili sa kadautan, kay kung kadautan kana mo tintalon kaniya nga pagguba ng tawhana amo nay angel na siya nga bad angel na siya sa yawa. Good angel kanang buotan, kanang matintal nimo nga kanang mao ni ana mag-share mo sa mga kalisod, walay mga walay mga pagdaot, walay pagguba sa imong isikataw, anay nana mga angel, mao na siya nga kuan mga nindot nga hunahuna hawanan kanunay ang akong kasing-kasing inana gaanon kanunay ang ako ang buot nga kanang dili ko maduol sa mga tawo nga dugay mo sabot, dili mo sabot, bisang ginag nakasabot wa pa gibuot kay magbut-buot ang way buot inana ba, dili gid ingon ana. Kanang ang akong gipangay sa Ginoo nga hawanan akong kasing-kasing, limpyohan akong kasing-kasing, di ko maghunahon nagbati sa akong isikataw, ug naay dili gustong mo sabot duko na lang ko, di ko tan-aw, murag mo ana na lang, likay ko ana, usa sa akong requirement manggod dili ko padul-duol anang dili ganahan nako kay init na siya nako, meaning kanang layo na siya sa estado sa grasya sa Ginoo, kanang mga ingon ana ba masabot lang sad ko, masabot ko sa mga ingon ni ana. Salamat.